Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mga igsuon, ni anata sa ika-unom nga nobinaryo sa atong segunda patron, ang Birhen sa Santo Rosario. Padayon natong iampo ang atong kalibutan, labi na gyud ang kaayuhan sa mga masakiton, og ato sang iampo ang atong nasod, ang kalinaw, labi na niining panahon karon sa piniliay. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga unta hatagan sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan balos sa ilang pagkamanggihatagon nganhi sa simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdum o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ibubo kanamo, Ginoo, ang imong grasya aron sa among pagkasayod sa pagkatao ni Kristo nga imong anak, pinaagi sa pahibalo sa anghel, madala unta kami tungod sa pangaliya sa mahal na Birhen Maria, nganha sa himaya sa pagkabanhaw, pinaagi sa iyang pagpasakit o pagpakamatay sa krus. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Mga igsuon, dili ko ikaulaw ang ebanghelyo kay kini mao ang gahom sa Dios aron pagluwas sa tanan nga motuo, una sa tanan sa mga Hudiyo, ingon man sa mga dili Hudiyo. Kay gipadayag sa ebanghelyo ang paagi sa Dios sa paghimog matarong sa tao, ug kini pinaagi sa pagtuo gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan. Sumala sa kasulatan, ang gimatarong sa Dios mabuhi pinaagi sa pagtuo. Gipadayag gikan sa langit ang kapungot sa Dios batok sa pagkadili Dios nun ug sa pagkadautan sa mga tao kansang mangilad nga pagkinabuhi nagsanta sa kamatuoran. Ang masayran sa tao bahin sa Dios, gipadayag niya kanila sa klaro gayud. Ang Dios gayud mao'y nagpatinaw niini kanila. Sukad buhata sa Dios ang kalibutan, ang iyang dili makita nga mga kinaiyang iyang gahom nga walay katapusan ug ang iyang pagka-Dios,
nakita nga klaro kayo diha sa mga butang nga gibuhat sa Dios. Busa wala na sila'y ikabalibad. Nakaila sila sa Dios, apan wala niya siya pasidunggi ni pasalamati ingon nga Dios. Hinunua ang ilang mga gihunahuna pulos binuang o gingit-ngitan ang ilang mga salabutan. Matud nila maalam sila, apan mga buang-buang di ay. Inay simbaho nila ang Dios nga walay kamatayon, nagsimba hinuon sila sa mga larawan nga gibuhat ingon sa dagway sa tao, o sa mga langgam, o sa mga mananap, o sa mga hayop nga nanagkamang. Tungod kay ang mga tao ingon manini kabuang, gipasagdan sila sa Dios nga magbuhat sa malaw-ayng mga butang, o gitinguha sa ilang kasing-kasing, o gibuhat nila ngadto sa ilang isigkataw ang salawayong mga butang. Gituis nila ang kamatuoran mahitungod sa Dios, o gisimba o gialagaran nila ang binuhat sa Dios, inay ang magbubuhat mauuntay angay daygon hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang kalangitan nagasangyaw sa himaya sa Diyos. Ang kalangitan nagasangyaw sa himaya sa Diyos. Ang kalangitan nagapahayag sa himaya sa Diyos. Ug ang kapanganuran nagsangyaw sa buhat sa iyang kamot. Ang matag adlaw nag-asoy niini ngadto sa sunod adlaw, ug ang matag gabi ngadto sa sunod gabi. Ang kalangitan nagasangyaw sa himaya sa Dios. Walay sulti o pulong, kansang tingog wala mabati. Sa tibuok kalibutan, nadungog ang ilang tingog. Ug ngadto sa kinatumyan sa kalibutan, ang ilang mensahe. Ang kalangitan nagasangyaw sa himaya sa Diyos. Alleluia, alleluia, wikain mo, nakikinig ako sa iyong mga sangka. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ko ikaw. Niadtong panahona sa nahumana sa Jesus og sulti, may usa ka Pariseo nga midapit kaniya sa pagpangaon. Busa miadto siya og nakigsalo kaniya. Natingala ang Pariseo sa pagkabatikod niya nga wala manghunaw sa Jesus sa wala pamukaon. Tungod niini miingon ang Ginoo kaniya, kamong mga Pariseo naghinlo sa gawas nga bahin
sa tasa ug plato, apan sa sulod ninyo puno kamo sa panikas ug kadautan. Mga buang, dili ba ang Dios nga maoy nagbuhat sa gawas nga bahin, mauusab ang nagbuhat sa sulod? Apan ihatag ang anaa sa inyong mga tasa ug plato ngadto sa mga kabus ug mamahinlo ang tanan alang kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Gihisgutan ni San Pablo sa unang pagbasa nga ang Ebanghelyo maoy makaluwas. Niya unsa may mensahe sa Ebanghelyo nga motuo ta ni sa Ginoo gikan kuno sa sinugdanan hangtod sa katapusan. Kamo nituo ba mo sa Ginoo gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan? Tuo dili. Daghan kay ron nga di mo tuo Ginoo gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan. Example, ang mga minyo, nituo sila sa Ginoo pagkasal, human nagbuwag. Nasay uban nato, mutuo Ginoo, pero mga saba lang yapos mga anak. Di ba? Nasay uban, sigig ampos Ginoo, kay padong sa board exam, pagpasar, ang gigamitan sa iyang kwarta, tuan na, nagpuyo-puyo na, sige ng date sa uyab, kada sweldo, tinukhangay dayon. Date-date, outing-outing, mag-overnight, why mga kasal, siging tinukhangay, wa na'y Ginoo, pero pag board, na'y Ginoo. Kami sang mga pari, sa comprehensive exams, pahimog thesis, aron mo pasar sa among pag-eskwela, aron ordinahan pagkapari, hala ampo Diyos Ginoo. Pag humag ordinasyon, mo na'y tag-iya sa simbahan, mo na'y tag-iya sa kolekta, mo na'y tag-iya sa tanan. Wa na'y Ginoo, ang pari na'y Ginoo. Ang sa may tanaw ninyo aning nagmisa ron, nagpaka-Ginoo o napay wa na'y Ginoo. Sani? Nagtuo pa ni Ginoo, wa na'y Ginoo. Bahala mo diya. Mauna nga gipahinumduman ni San Pablo ang mga katawhan na ayaw higugmaa ang binuhat sa Ginoo. Higugmaa gyud ang magbubuhat, ang nagbuhat. Kanang imong tupad binuhat ra man sa Ginoo, ayaw na higugmaa labaw sa Ginoo. Kanang imong uyab binuhat ra na sa Ginoo, nganong imo man ang tugutan nga musupak sa sugo sa Ginoo. Kanang imong bana binuhat ra nas Ginoo, nganong muuban man kas iyang pagkabuangon. Unsa man? Sakto dili. Oo, ug ang bana mangabit, ang asawa sad mangabit, ikaray kamao. Ana. Niyag di sad mangabit, masuko, buwagan sad ang bana, sugo pa din nas Ginoo. Na, tubag. Wow na. Taga-agnaw, usbon. Taga-ag kilay, kiskison. Saan kamo na Ginoo? Taga-ag buhok, kuluran. Niyagwa na'y buhok, butang agwig. Buangon. Yung Ginoo may pagkuhaan tikas buhok, kay mo mang kuluran. Ano bang, kay gihigog ba naman god nato ang binuhat? Nya malimot ta sa nagbuhat. Nya sa atong pagkalimot sa nagbuhat, nagpataka na lang tagamit sa iyang hinatag nato. Gipatakaan nato gamit ang mga tubig nga hinatag sa Ginoo. Libre ang tubig atong gihugaw-hugawan. Mao nang contaminated ng ato mga water tables, ang atong mga sapa, ang atong dagat, hugaw na kaayo kasagaran. Di na magamit nato, hinatag na sa Ginoo. Kay wa naman ta kahinomdom sa Ginoo. Tagaan tag kalasangan, illegal logging. Dito sa kalasangan,
illegal logging. Diha nos karsada, dili putlon ang kahoy, bisag naa dool sa sud nas karsada. Sa huwato nimong naay mabangga. Purti nagong daghanang mga paksit in town sa mga punuan sa kahoy kay nga igo nas mga ban nga nag-agi kay mukahit kay ni encroach og mga pila ka metros. Di gyud putlon kay kuno environment. Pero na illegal logging, na ay nagsigig himo diag mga dagkong subdivisions, putol sa tanang kahoy, why ni badlong. Ano man na? But lang ninyo. May magna ako sa Department of Environment. Pero maulan na akong pangutana ba? Maghimot tag karsada, mag-expansion, nya dili putlon ang kahoy nga nakaalis karsada, nya butangan dayog safety first. Hay naman ang safety first, nga gibutangan manimog harang. Ambot lang ninyo. Kantong daghang mga doctors nga nangamatay. Tongga pilgrim ba? Nga akong nadunggang balita, ambot di batot fake news, naduka ang driver, nabangga sa kahoy nga naa dool sa karsada. Wa patoy kahoy o bas pato dito. Ako sana kanang pareha na bang mga dagkong daan ba nga graba ang ibutang na ipila ka meters nga graba inigdoka inig simang sa sakyanan mukagaskas o sang graba una pa mabangga dito layo-layo makamatmon pang driver nya naa man ang kahoy sud mas karsada di pagduka pag pleasing o gamay sakyanan adidto dayon dapog sa kahoy aporti pataya. Ako lang yung gipanghisgutan kay namanggoy ni reklamo na ko ba nga na-stress ko no siya kay sige na siya gmahay sa Ginoo nganong namatay ang iyang bana nga batanon pa ilang mga anak nganong wa kuno paabuta sa Ginoo nganong gikuha sa Ginoo ana nako kinsa gud taong kang magmahay sa Ginoo nga gihatagan og ng kinabuhi imong bana may lang gani kay nagkakita pa mo sa imong bana napaanakan pa ka di ba kadaghang mga bata na ngamatay napagani isod sa tiyan gikumot na patay na wa jud ka pasalamat ka nga nataw ang imong bana nag-abot mo nya hangtod nga nanganak mo karon nga namatay mahaya nimong Ginoo wa nimo siya pasalamati nga gihimo siya hangtod nagkita mo hangtod nakapanganak mo. Ingon ana ta ka kanang murag concern na kaayo ta sa binuhat, mahayan pagid nato ang nagbuhat nga 40 taong atiman sa nagbuhat nato. Munang giingnan nako sila siya nga hibaw iha. Ang kamatayon moabot ba yan na natong tanan sa panahon nga wa ta magpalandong ana. Unsa may buhaton kay moabot man ginang kamatayon sa unexpected time. Dili ang paglikay sa kamatayon. Unsa man? Ang pagpangandam sa kamatayon. Mudawa ta nga mga matay ta. Nya mangandam ta 24/7 matud pa ni Kristo pagtukaw kamo kay moabot ako sa magkawatan. Nya kana ra bang Ginoo moabot na siya sa tong kinabuhi kasagaran gyud patyon ta niya. Patyon oy. Adi mo to? Basahan niyong Biblia. Di ba kada gid abot sa Ginoo usa kini ka makalilisa nga hitabo mungit-ngit ang adlaw mudahunog ang kalibutan mao man na ipangsultigon. Nya unsa man na kamatayon. Ikaw no, lingi ako no na imong tupad. Imong tupad ba? Lingi Nya pangutan ingna siya sugot kang mamatay ko karon. Ina okay ra nimo mamatay ko karon. Ikaw no. Nya may usap, isimbako. Nahigugma na siya nimo kaysa Ginoo. Ayaw. Ina okay ra gyud. Ana. Haron. Ikaw gani di man ka kapangutana og okay ba kang mamatay ko karon? Ikaw man siya simbako. Nakaron unsa may itong buhaton? Pag-andam sa atong kamatayon kay moabot man gini matod pa ni Kristo limpyuhi ang sulod sa inyong kaugalingon ayaw mo pagsigig pang limpyo sa gawas unsa may makahugaw nato
na ako nun ang pagpanikas, mga inhustisya, kalaway. Kaning mga kalaway, kanang atong pagpanikas, pulos man aniya sa sulod. Wa ginanikas nga nagsangyaw Nanikas ko, nangawat ko sa kolekta. Huwag mo ana Kamo dahil diha, og mangawat mo, kamo mga asawa, mangawat mo sa kwarta sa inyong bana, diha sa pitaka. Moingon mo, dong, akong gikuha imong kwarta. Maana di ka? Maglisod kang sulti, Ang mga bana diha, nga naghikap-hikap ditong babae, nga mga kinilo diha, musulti dahi na iguli. Dahi, nalangan ko kay doon na dito'y babae ako sanggi remedyo kadiyot. Maana dahi? Suko ra ba? Nabitaroy bana ingon ni siya, pader wa man jud ko'y relasyon. Wa man ko'y relasyon sa laing babae, pero madama jud ko paderoy aning mga kinilo. So di na sana ko maiha pader pila ka buok mga kanabang mga sixth trade women ba nga naa sa sixth trade nga iya sang nagamit ning abot man gid na ang panahon sud sa dugayng panahon nanagko na lang iyang mga anak, nasakpan man gid siya siyang asawa sa iya di ay hidden activities. Karon kuno ni hulga ng iyang asawa nga ug ang iyang mga anak palayason siya kay hugaw siya. Pero gimahal gid kuno niya iyang pamilya, madalang gid siya sa iyang kaulag. Muna akong giingnan, sugod karon balik na diya sa imong pamilya. Ug ang tanan imong plano isultis imong asawa. Ug nagplano kang muadto-adtong kinilo, inaday gay kong kwarta diha, gay akong ibayad sa kinilo. Nya kanang tanan imong kwarta ayaw gyud isud sa imong bulsa didto sa imong asawa aron inigduol nimo adtong kinilo, mangayo jud kag kwarta sa imong asawa. Nya ang imong asawa nahigugma nimo, hatagan ra man sad ka. Bitay wa ko moingon anay. Ang akong gisulti niya, balik sa Ginoo, paminaw niya, sunda ang iyang pulong, bisan pag isalikway kanilang tanan, pabilin dias inyo, hangtod nga ila kang papahawaon nga patay. Kung ila kang patyon diha sod sa imong panimalay, sugot lang, kasabaan ka, hilak lang, singhagan kas imong mga anak, kay giluod sila nimo, isip amahan, dawata lang, kulatahon kanila, dawata lang, hangtod ka mamatay. Muna'y bayad sa imong mga sala og malimpyo ang imong kaugalingon. Ambot mo text pa bato na ako usab. Kay so far wa pa man mo balik og text. Kamo, inyong paminaw, inanaon ninyo. Ha? Ingon ana mo? Magpakamatay mo para pagsunod sa Ginoo? Oy, apil na ning nagwali, galisod. Ug naagi mo patay na ako karon kay pahunongon ko ani akong sigig pamaligya og slat, muhunong ko muhunong gyud ko. Pakamatian tani. Wa na mangani kay tay halin karon hinay mangani. Sige masa kung ingong nilapas na, gamay na lang nung kayong namalit. Bitaw dako pang namalit Natugong halin karon sa atong Mother Mary's Consoling Graces, niabot na god og 6,099 slots. Nangana, daghan na sobra nag 2,099 slots. Pero ato ra sa ning gamiton dinhi sa atong katilingban, dinhi sa atong simbahan. Kuwangan pamanpuntag mga labing minus 10 million para pagbayad aning ato mga yuta. Natay bayro ng yuta ay mo kabalaka na ay umaabot nga slot para sa yuta. Ato paning kwintahon igumas pista. Kamong excited kayo nga mo palit, congratulations. Kamong naglingo-lingo na naan say umabot. Wa jud koy labot ninyo mamalit mog dili. Basta kanang nireklamo, ang gihigugma ana, ang binuhat sa Ginoo.
Ang binuhat sa Ginoo ba ang kwarta, ang ilang balay, ang ilang yuta, ana mo na ilang gihigugma. Pero kanang gasigig hatag, kanang sigatag, excited para sa Ginoo, ang gihigugma ana ang Ginoo. Nga naman, kay gamiton guni nato para sa balay sa Ginoo, para sa parokya. Kinsa ko taong kang mureklamo, imo ginang siguroon ang imong kaugalingon nga ang parokya mo'y makapabalaan nimo, mo'y makapahimo nimong sana mahiusas mga santos, nya kana gi imong siguroon ang imong panudlanan. Biyaan na nimo, inigsidok nimo sa katapusang ginawa. Wa na gina mahibili, wa na ginay mahibilin ana. Oy, kamo diyang nagsimba, nya kanang imo ron diyang kwarta imo ginang pugnan kay di nimo ihog sa kolekta. Kay para imo nang ipaniod to, mapando lang ka dias unahan, madakdak imong usbato, di gina nimo magasto. May pag-ihog na nimo sa kolekta, kaya ang imong kalag, to ana, abot na sa langit. Wapa ka mamatay, imong kalag, to ana, galakaw-lakaw na sa langit. To ana, ibalay dito. O na siya. Mo na ingon San Pablo, mao na Ebanghelyo. Nga ang atong kinabuhi sa kalibutan, mulabay, apan duna tay sangkuan nga mawang langit. Tua dito si Jesus, tua ang mahal nga birhen sa Santo Rosario, sa Birhen sa Fatima. Tua dito si San Vicente Ferrer, ambot ka kining nanimba karon og nagdebosyon sa mahal nga birhen, makasulod baka ni dito. Sa may gusto ni Kristo, limpyuhi ang sulod, dili ang gawas. Kay ini kalimpyo sa sulod, malimpyo sa apil ang gawas. Limpyuhi inyong kasing-kasing, di ba ang inyong naong smiling. Butangig hugaw inyong kasing-kasing, inyong naong bugat. Lingian ang imong tupad, tanawag limpyo ba nagkasing-kasing. Una, ay nalamog kakuan, ay nalamog kahibong. Igabot ninyo sa inyong balay, tanaw-tanawan ang kuyog ninyo sa balay. Mailhanan animo ang kasing-kasing ana. Bugat ganig naong, bugat ganig tingog, hugaw nagkasing-kasing. Pagbantay, iya kang piksan ana. Patakdan ka ana. Muna smile gyud maayo. Ay nang hugaw kasing-kasing ay. Di ko patakod ani Lord oy. Saan ani maron di ka matakdan. Higugma, gyud maayo. Ana. Ona binigkos bones na. Ano ka mo? Ana. Love you. Ana alang. Saan? Sige na mo kuyog ditong pader. I love you, darling. Ana alang. Ona langit gid ha. Langit atong tumong. Dili kalibutan. Biyaan taning kalibutan. Mamiya ta dinhi. Kaning pagpanindot-nindot nato ani mga simbahan. Pagpakita lang ni nga atong gi-recognize nga ang langit nung himaya pwede sad nato sugdan dinhi sa kalibutan. Ug makita nas Ginoo nga gipanindot atong simbahan ug ang ato mga relasyon dinhi dali kita pasudlog langit. Di ba? Mo na magsigigid mo og hatag og palit og slat. Haron isangyaw ta dito sa langit. Isangyaw ta ba? Nayuban gani karon maingon, Pader, nadawat na to nimo akong gidonate. Nako, murag nadawat na tingali. Siguro Pader. Ana gyud ba? Siguro Pader. Uy, ayaw mo ayaw ipasangyaw nako Pag donate pa lang ninyo, wa na gisangyaw na mo dito sa langit. Labi na yung musaad na ka, mayroon ka, mo donate ko 1 million. Awa na, gi-record na ka dito. Nya pag-abot ros panahon nga mo donate na ka, imo manggiusap imong nahon na, ingon man ka, 500,000 lang din. Papason to inyong han. Nga naman, wa man madayon imong gisaad. Matud pa ni Kristo, ang inyong unahuna, inyong kasing-kasing, ako naman ang nahibawan. Kalibod mo nako, kinahanglan gid mo resibuhan, kinahanglan gid mo isangyaw dinhi. Muna ako ni encourage jud ko ninyo, ayaw mo pagpasangyaw sa inyo ngan og nag-donate mo kay si Kristo nag-ingon, kung kamo manghatag, ayaw himua sa isangyaw nga magdakag trumpeta, himua sa tago, ug ang inyong amahan nga nagtan-aw sa tago, muganti ninyo sa dakong ganti. Gikan sa Ginoo. O na, ay nila mo pasangyaw pero kami sad, ako,
Isip mo ini dawat anang inyong mga donations, maningkamot sa kog record ana, munang naagi tay kumpletong record sa kutob nagpadala sa ilang donations, ma-anonymous man or naingan, i-record gina nato. Di na lang nato isangyaw kay tuanam nas Ginoo. Mabitang atong tubag sa Salmo nagkanayon nga sa to. Ang kalangitan nagasangyaw sa himaya sa Dios. Inigmisa din unsay atong isulti kanang Sunday Mass. Unsay una natong himuon before pa magbasa. Mukanta tag himaya sa Dios. O di sa to pa, mura sa tag tuas langit. Pero kanang gasigig kantag himaya sa Dios, nya daw kay tanan. Ambot lang hain ka nagibutan. Sige, manindog na ta. Atong himuon ang nobina sa atong mahal nga Birhen Maria sa Santo Rosario. Mga igsuon, ang atong maaghop uyamot nga inahan ang Birhen Maria sa Santo Rosario sa kanunay nanalipod, nag-agak, nagtudlo ug nagbukbo kanatong iyang mga anak sa dili maisip nga mga grasya. Sa dihang ang kalibutan napuno na sa mangilad nga mga sala sa katawhan, mipahibalo ug midasig siya kang Santo Domingo nga bulahan sa labing maayong tambal sa kalaglagan nga mao ang pag-ampo sa Santos Uyamot nga Rosario. Ug tungod niini nabag-o ug nakalingkawas sa kadautan ang tibuok kalibutan uban sa mapaubsanon ug masaligon nga kasing-kasing ato karong himuon kining santos nga nobina. Pag-ampo sa ikaunom nga adlaw, palihog mangluhod. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, labi kang bulahan sa mga babaye nga tanan. Labi kang bulahan sa tanan, kay natingob diha kanimo ang mga maayong hiyas, nga anaa sa nakalain-laing mga tao. Labi kang bulahan sa tanan, kay ikaw lamang ang pinili sa Dios, ug pinalabi sa tanang mga babaye. Pinalabi ka sa tanang mga ulay, kay ikaw man ang labing una nga naghalad sa imong pagkaputli ngadto sa Dios. Pinalabi ka sa tanang mga minyo, kay ikaw ra ang nanamkon nga wala mawad-i sa imong pagkaulay. Pinalabi ka sa tanang mga balo, kay ikaw ra ang mapaubsanong midawat nga mamatay ang imong bugtong anak, ug tungod niini nahimo kang langitong inahan sa tanang mga anak ni Eva. Labaw ka sa tanang inahan, kay ikaw ra ang pinili nga mahimong inahan sa manunubos, ug karon nagalingkod nga rayna sa iyang tuo. Karon ilingi mo kanamo Senyora kanang imong mga mata nga maluluyon, ug ibubo sa masulubon nga mga anak ni Adan ang kapuno sa imong kaluoy. Banguna ang nangapukan, liguna ang mga talawan, lipaya ang mga nanagsubo. Panalipdi ug iampo ang tanan nga nagdebosyon sa imong santos nga rosaryo. Amen. Sa hilom ato karong pangayoon sa Ginoo ang atong mga panginahanglan pinaagi sa Birhen sa Santo Rosario. Diyutayng kahilom. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Alang sa atong Santo Papa, Papa Francisco, atong Obispo Jose Espalma, ug mga kaparian nga kanunay silang magmatinumanon sa ilang misyon, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa atong nasud nga mapatunhay ang hustisya ug kamatuoran, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ining COVID-19, nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami.
alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuog paglaom isip mga binunyagan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiyan ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga nangamatay nga magpuyo na sila sa kalinaw diha sa presensya sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. O Dios, kinsang bugtong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw, nakakabot alang kanamo sa mga ganti sa kaluwasang tunhay, itugot among gipangamuyo nga kami nga nagpalandong sa mga misteryo sa Santos Uyamot nga Rosaryo, makasunod unta sa ilang gipasabot ug makakabot sa ilang gisaad, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong makamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, mahimo unta kaming takos nga mausab ang among kinabuhi tungod sa mga gasa nga gihalad og sa paghandom sa mga misteryo sa imong bugtong anak, mahimo usab kaming mahiagom sa kinabuhing dayon nga iyang gisaad, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo.
Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadayeg kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa paghandom sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Jesucristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit ug sa ilang pagsangyaw sa imong wayhuno nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik man. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan.
Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahugan himayan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig sunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan,
Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mupalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos, anak kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan. Bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo mo kami, mga makasasala, karunong sa hatak na sa kamatayon. Karunong sa takna sa Magampo kita. Ginoong Dios namo, nagsangyaw kami sa kamatayon ug pagkabanhaw sa imong anak, pinaagi ni ining Eucharistia. Human kami mahiusa sa iyang pagantos, mahimo unta kaming takos sa pag-ambit sa iyang kalipay ug himaya sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa pagiya sa imong mga kamot. Panalagini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod.
Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan, ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila. Ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santang inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod sa makadiyot, nining atong ikaunom nga nobinaryo, pasalamatan nato ang mga katawhan nga naghalad karon sa ilang kaugalingon aron pag-atiman sa atong simbahan, labi na gyud ang naglimpyo sa atong simbahan, ang nag-decorate niini, ang atong ni-serve as mga sacristans, nag-operate diri sa atong sound system, sa atong IT, sa atong singer, atong love offering assistants, ug sa mga ni-offer karon pinanguluhan sa atong bread and wine sponsors nga sila si Brad Jose o Sister Fidelina Loreto and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. So karong hapon 3:30 gihapon ang atong motorcade nya alas 6 ang misa, ang atong mga pilgrims offerers, ang group Kofradia nga group 6 ug ang zone 6 nga mga chapels nga gilangkuban sa Kurba, Limugmog ug Bakilid chapels. Nya update nato sa atong nahalin nga Mother Mary's Consoling Graces para sa atong piyesta sa ako nang ikaingon kaganiha, misubra na ta og 2,099. Ang atong 4,000 nga target karon nahimo ng 6,099 slots ang nahalin. So salamat kay Ginoo ining tanan. Nya karon tingaling adlaw musugod ta og repack sa atong mga sardinas o mga noodles. Tabangan lang niya nato ha mga katikista o kinsa say mga lay ministers nga available, magsugod tarog repack, harog mahuman na nag-repack tanan, mo order na tagbugas kay katong bugas kuan raman to, bit raman to, wala naman to i-repack. Ang dakong trabaho kaning atong mga sardinas o noodles, so mga 2,000 ka packs na siya, so daghan-daghan. So karong adlaw nautunta nga makahimo ta niini aron ugma or labing dugay huybis ato nang ipang-distribute ngadto sa ato mga kabus nga mga panimalay
dinhi sa atong mga parokya, dinhi sa atong parokya. Manindog ta atong awiton ang Salve Regina. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, spes nostra salve. A te clamamus, exules velievi, a ti suspiramus, gementes et flentes, in hoc lacrimarum valier. Ea ergo aducata nostra, Elius tuus misericordes oculos ad nos converti, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis posto exelium ostende, clemens opia, o clemens opia, o dolces, Virgo Maria. Iampo mo kami, Santa nga Inahan sa Dios. Aron mamahimo kaming takos nga makadangat sa gisaad sa atong Ginoong Jesucristo. Magampo kita. O Ginoong Dios, itugot ka namong imong mga alagad ang kanunayng kaayuhan sa lawas ug kalag, ug tungod sa pangama ni Santa Maria kanunayng ulay, aga ka kami latas sa mga kasakit ni ining kinabuhia, hangtod moabot kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaaw sab kani. ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.